Hello guys, good morning everyone. Welcome to my channel. Karon guys, ang hugas ko og plato guys. Kay para di man siya daghan guys kani ragod ang gigamit ako kagabi. Wala na ako nahugasan guys, katulgo na kay ko sa tanan Ginoo ko. My God. Matong karon pa na ako nahugasan guys ug sa dihang pagbangon ako kaganina, nakakita ko daari guys nga naay ni. Hoy. Unsa ka? Si Rusya gi ubo-ubo. Agoy nga naman na upo-upo man among bata. Hoy! Di mo siya may na magtubig sa CR good guys. Natoy ko ang diari o. Lalamigas na tayo. Nakatrapo ko ganina, giubo si wakwak na idugo gamay. Matong gipainom na ko og kuan, antibiotic. Nagsuka-suka, hinuong amaw. Hiwason sana ko na akong gihimo kay manglimpyo kong teres ron. Kay mitras, kuan pa, landong pa. Unyar ko manghalay guys kay ang katong gilabahan ako kagabi ako tong ihalay. Kusaning na nakasalod jud kog maayo kagabi guys na puno gyud tanan nakahuman pa ko og laba. Mana pa nako gaswas dayon sa pika sa masulingan na nagpuyo sa balis ko ang sister. Wala kasalod. Nakasalod sila pero gamay ra kay kuan hinay ang agas. Di ka mo saka sa ilahang kuan. Teres. Alangan, pila gud ka adlaw diri walay agas. Nya, mao pay pag-agas kagabi di. Ya kuan gud gan nag-inilugay gud ang mga tigbalay diri paagas. Pinaspasa ug sinalod. Kait ka diri guys kay ang agas guys Ginoo ko. Ana nga. Ating lisura diri guys. Basta tubig isgutan guys, pertin isura diri. Luoy na lang ta. Ano man ni nga makuan? Kani siguro. Isa baka na. Ano? Uli dato silang banana unyang hapon. Then balik ato sa pagka giubugit si wakwak ay penog tambal iluwa man niya wak. Laag man gud na siya guys, wala ka kuan adlaw ni laag niya karon kagabi pa gaganang kadlawon pa ning uli kay ning gawas man ko ganina sa sala kasi Inday sige upamukaw kay may gawas Inday beauty. Kalibangon siguro si Inday or kaihion matong nimbangon ko alas 4 kaya kung gipagawas Inday beauty nakita na ko si Wako. Okay pag uli ga ubo-ubo. Agan ang gud ay balang ulan init karon. Maglaag-laag. Ubo-ubo na noon. Mga ang Persian food, ubo-ubo food. Ubo-ubo po ka Inday. Lucel, anong ubo-ubo mo po ka? Nayayap ka mo Inday Lucel. Nayayap po daw siya guys. Hi. Nayayay si Inday Rosel. Ano ka na siyang nayayay na siya. Natakdan wakwak. Takdan kang wakwak day. Dool-dool man ko na siya ni wakwak. Ang lingkit ang teres guys. Lah, wa pa man day ko kalungag. Buak. Maglungag sa day ko guys. Wa pa man day ko kalungag. O lagi na, oy basta mo na ko complete dress pala, malimitan ang lungag.
Di na siya bahog anso. Magkilis ko niyong agay sa limot. Manday ko pamanday ko kalamag na buing. Sabi ito kung ganyan na magluam. Wala lagi na ako sa makasugod lagi ko. Kung Andres Balay ang buwan na. Ano siya na oras? Alas 7 na o. Dali ara sa oras eh. Nakakaon niya akong mga doge. Alas 8 na kapin. Nalimtan pagkaon ako ang vitamins guys. Nalimot ako ko. Ay. Nato saba man kayo ay naglagta sige po mo kanta dia ta cancer dagon siya magalili diha di na magkuan ko andi aha man nakagawas na guys. Kuhaan sa nako ang towel guys kung mag kuhaan ko sa gawas dahil bulat ko na kong towel kay basa-basa ni kagabi ano sa kung buhok man ni pwede ra bulat eh. Sa buhok ra man nato ni Wasan ako ang gawas din. Kaya napuno, ihi ni. But, mabin na akong plano di anak guys. Pabutangan ako og kuan guys ba kaning. Dana ra ka dudang. Pabutangan ako portahan kay magsige kong limpyo sa tiris kay ihian ni bots. Dana ra ka. Dana ra kay mo gawas si mami. Dana ra ka dagol. Dana ra ba? Dana ra ba? Awa.
guys. At ito sa August guys kay ang tai. Dagan kay tai. Wakwak. Si wakwak ng gawas ako. Wakwak. Bisa giubo lang gawas. Inday, inday. Ay, wag mo kasi bots god. Hawa. Hoy, saba ba? Saba kasi bakit? Banwasan akong mga ilo guys. Mga iro, mga naho. Unsa di ka bots? Mga kagi. Isa ko ni inday. Unsa na siya? Guys. George. Di siya atong ni Inday guys, oh. Nya di siya pansunon ni Inday kay si Inday di pills man na. Agilom di dudong. Pulupoting. Pulupoting. Si Pulupoting. Pulupoting.
Naghalay ko sa nilabahan dyan.
Nabisi si Manang guys. Ito sa ning ipanghalay guys kay painitan nato para humot pa. Ipakngan man gud ako ni gabi. Painitan para humot.
Manata guys, upang halay guys, mamanwas na pud ko guys, kay naay agas la, very good lagi karon kay ay agas. Magchinilas ta kay delicates ma kuan madila ma. Ang tiles ba kay perting kuan na. Perting kaning danloga. So guys, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel guys. Sa inyong pagsuporta. Thank you so much sa naglantas sa akong mga vlog. Amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.